Sa dagahom sa demonyo guys nga musod siya sa munahuna kanang moingon siya nga dili tinuod ang impyerno manay batayanan kayo guys tod kay tanan tao makaagi man gyud niini. Diha nakasulat guys San Juan kapitulo 14 bersikulo 2 doon nagyo impyerno nga nakabutang dinha. Matod pa sa sulat ni San Lucas kapitulo 12 bersikulo 5 isa may angay nga kahadlukan nga humano patay og tao og lawas ando pay gahom mga patay sa espiritu no mao na ang Dios nga amahan nga magagahom sa tanan mao na nga siya ang dapat natong kahadlukan. Matod pa guys sa 1 Corinto kapitulo 2 bersikulo 15 kung nabuhat mahulog kamatayon walay sa payan nga maagi sa kalayo apan maluwas pa no kanang kalayo gisigutan rin guys is purgatorio no kung kay doon na may alang sa mga kalag nga gamay lagsala di mo na pwede adto dayon sa impyerno